man dyan dapat na nadaraa, oh. Ano naman na si Ruth diraa? Deserving mo ko ng bayhana na. Gwapa man taong kuha na, uy. Traidor kayo bayhana. Suporta-suporta pa sa sugod niya karon. Ilog raman day sa ako, ah. Sweet naman jud kaayo bay. Siyaan na nakuha ni, uy. Napagid sa kong atubangan, maginanay-nana sila. Hey! Baga kag namrot, dili mo dangan si Ronald. Saman, dangan na madali, bunalan ti karon. Ayaw ba? Saman imong ginabing. Kabit ka, traidor ka! Ha? Na! Say kabit, Bing. Amigo naman ni Ronald. Ay, kung gimuhag tangarot kita kaysa kong mga mata. Amigo na lagi mi. Bing, dugay na beta sila nga. Hindi ako na mabuhat sa imo, oy. Suporta pa ka sa mong relasyon niya. Imuhara ding gilog si Ronald. Traidor kay kambayana ka. Dili siya natin nood, Bing. Traidor karot. Ali dari. Uy! Traidor karot. Kana. Sige, pagpatay mo diha. Para makuha na si Ronald. Ha? Paminaw mo ba? Kanaan. Kana. Sige. Ayaw ba? Pagpuya. Panahon na pod para mo dumog ko. Aba na ba? Ikaw! Bagakagnaw! Bagakagnaw! Ay ko pugirag! Ayaw ko pugngi! Gisag yun ang baba na rin. Nagdugay ako naglako na burikat ka na bataan na. Kana sirot? Kana! Nadugay ako naglako na. Kana siyaw! Sige ka na! Kana! Dumug ka na! Isa ba? Ano po yung diri? Ayaw sa ba? Tama na ba? Na! Ani na lang! Tagubot naman kita dire! Mag-abot sa barangay, Rot. Han, magkita ka sa barangay. Bantay lang ka. Huwata si Kap! Bantay lang yung kadugay kasi Kap ay. Huwata si Kap ha. Tanawa to ron. Kanang magkaigat ni mo. Kung nahadlok ni mo. Puti kamay na ng mga nang giaaway, oh. Gat ka! Ganinga na ba? Ay! Buyo! Bantay ka magtustaran! Ganinga na ba? May buntag, Kap. Buntag. Uy, ikaw man din na, Sarge. Oo, Kap. Ako, Kap. Nala may reklamo, Kap. Asa man na problema ni di ay? Kagi ako uyab! Ganihara nga sila, Kap. Giharas ko nilag maayo. Bagay na sa imo ha! Mangilo ba kang uyab? Tama! Traidor! Sinimbihan na ka. Asa ato pa uyab ang inyong giulugan? Oh! Kinsay pangalan? Unsay pangalan na? Pero si Ronald, gilog ani! Amigo, ramagod ni Kap. Mo ni Ronald? Kaya si Ronald, pedicab driver! Uwag kang bayana ka. Tindog sa gudong. Traidor kayo. Ano siya? Nagilog sa kuha! Lingkod. Siya kaya karot ay! Ani. Puyo na, Sarge. Murag lahi man imong asta karon, Sarge. Kulabot! Lahi akong pagkaila sa mga ba. Yani, watay mabuhat ana kung sa desisyon ni Ronald. Dapat ako! Sa ikaw! Koy! Relax lang, dili ka mo maka-decide ana. Ronald! Aminaw na yun ba? Paglingog-lingog ka na yan, paulakon no? Pamili! Kinsay piliunin mo sa tolo? Si Sarge? Si Bingbing? O si Rot? Kap, parihaman ako sila lab, Kap. Labon ako si Sarge. Labon ako si Bibing. Labon ako si Rot. Ronald! Dili pwede tuloy mong ilab! Pamili gisa ba para mahumanta? Kisa man jud! Ronald, sa ako na lang ka. Ayaw nang Rot, hapit na naman ang ango. Pili ka. Tagaan tagay isa ka pwesto sa palengke. Ikaw, Ronald. Isa man mong pilion. Abi na kong love ko ni mo. Lab man ta ka, lab. Pero lab man ako si Rot. Kung love ni mo si Bing o si Rot, kung saan na lang ko. Sa karon dili pa ka na ko mapilian. Kung kana imong desisyon, wala na kayo mabuhat ana. Siguro mas daghan pag-deserve para na ako. Mura na mag-ikaw lalaki sa libutan. Yo. Someday Bye-bye! you're gonna realize. One day you'll see this through my eyes. Pero dili taman ang tanan. Di pa ko pildi. Yes! Duha na lang mi. May the best girl win. Oo, tanggal na si Sarge. Oh, duhan na pilihan ni mo, Ronald. Siya di ba kapilihan na? Kap, Kinsay piliun ni mo ba? Akin lang si Ronald! Mina!
na, Ronald! Sarge? Ti kamay. Dagan! Front. Hi! Unya, kamusta, Rot? Mangilog mga glaki! Sayangan nila, oy, nakaikis pag yun! Ikaw na lang!